unsa may makapaimpirno nato. Hibaw mo? Ha? Bright mo children, ang sala. Unya, unsa man ang sala? Unsa man ang sala? Ang sala mao ang pagsupak sa sugo sa Ginoo. Daghang mga butang nga gisugo nganhi nato na ay gitawag natog legal commandments. Nya naasay moral commandments. Ang moral commandments gikan na sa Ginoo, ang legal commandments gikan na sa atong mga balaod sa kalibutan. Parihara nag-epekto. Kung supakon nimo ang balaod sa kalibutan, silutan ka. Kung supakon sa nato ang balaod sa Ginoo, silutan ta. So pakada supak mo na ningon ang Ginoo sa atong ebanghelyo karon, dili tanan nagsigig tawag nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Ngano man, kay naa man say gasigig tawag Ginoo, Ginoo, siging rosaryo kada adlaw, siging simba kada adlaw, siging Ginoo, Ginoo, nindot pa kaayog mga santos sa balay, mga mahalon gyud, purti pag yung daghana, kada ni mulingi murana og tindahan sa mga ribulto, kay purti yung daghana mga santos, karaan og bag-o, pero purti yung kusugang musupak sa sugo sa Ginoo. Labi na ginang sugo sa Ginoo nga pasayloag kapituan kapito ang nakasa nimo, higugmaa ang imong kaaway. Kung dunay mukawat sa imong butang, ayaw na kinig bawia. Ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Saman, higugmaa ang imong kaaway ug iampo ang tanan nga nagdaog-daog kanimo. Saman, sugot mo na, nagtuman mo na di lang gani tagaag bonus, suko naman gani. Di gani tagaag increase, yaw-yaw naman gani. Sige tagtrabaho wagi increase. Ana, samot na gyud tingali kawaton imong mga kwarta, din agi tingali ka suko gyud ka. Pero ang gustos Ginoo ay gyud ka suko. Saman, kinsa ninyo dinhi ang kanunay gyung nagsangpit ug nagtuman sa sugo sa Ginoo, ta sa kamot. Ay lagkauwaw god. Anong mauwaw mo? Naiusang ni isas kamot. Ang uban ga sige pagduha-duha. Na ayaw pagsalig, di ta magsalig. Naiuban moingon kani pader malangit kini kanang magmisa kog patay ba. Kani pader malangit kini kay kada adlaw gini garosaryo. Nako may day no sa birthday panindaghanang santo sa ilang balay pader. Kanindot god. May kaayo. Pila man ni sila kaigsuon, 7 pader. Pero sus pader looy biya kay ni sila kay wa gini sila magtagad sa iyang maguwang, kay ang ilang kaso pader sa ang yuta o pagin mahuman niya. Hastang ilarong mga anak nag-away gyapon pader. Ako wala lang ko musulti pero galingo-lingo ko nako duda ko ani. Duda ko aning kuana ni rosaryoha ani kaning sige o kaning hatag ang bulto. Mo na ang sala gyud. Nya unsa may makapapa sa atong sala? Ang sugo sa Ginoo o ang sugo sa simbahan. Kung mutuman ta sa sugo sa Ginoo, pinaagi dinhi sa sulti sa simbahan, mahimo gid tang balaan sa matas Ginoo. Kani si San Ambrosio, usa ni siya ka santo nga nagsugod ni siya pagka Roman officer, government officer sa Roma, pagano.
Nga na-convert siya pagka Katoliko ug napili siya nga kaning obispo. Pagka obispo na niya, iyang na himamat ang usa sad katao nga pagano nga ginganlag Agustin, anak ni Monica. Nahimo niyang usas iyang mga estudyante kay nagtudlo man ni si San Ambrosio, St. Ambrose sa university. Na dito man ni-enroll si Agustin para sa iyang mahimo siyang master sa philosophy. Niya na nagkahibalag sila ni San Ambrosio. Ang gugma ni San Ambrosio sa iyang isig katao naka-attract ni Agustin. Og hangtod nga si Agustin nagsusi-susi og ni paduol misikit ni St. Ambrose. Murabag nagkasuod na sila. Pagkasuod na, nahibaw-an ni San Agustin nga si San Ambrosio ang iya dayang gigamit nga prinsipyo na ang magsukad sa balaang kasulatan sa Biblia ug sa pagtulunan sa doktrina sa simbahan. Nga niadtong panahon na dili pa kaayo klaro kay gisigihan mag-atake sad sa mga lain nga mga prinsipyo. Pero gasunod San Ambrosio, na-impress kaayo si San Agustin sa maong kinaiya nga nagsukad sa pulong sa Ginoo nga di man gud masuko si Ambrosio. Dili masuko ba? Bisag unsaon pag atake supo-supuho ni Agustin, di gyud masuko. Mura-mura ra sag batasan sa iyang mama ba nga si Monica nga taas kay pailog, muhilak lang pero di masuko. Motong naingon siya, mura manig mga produkto man ni sila aning Biblia. Ako kahang suwayan og basa ang Biblia. Gibasa San Agustin ang Biblia, iyang gipamalandungan, na-converter po siya pagka-Katoliko, hangtod sa nahimo siyang obispo o nahimo pag yung usas ato mga dagkong santo sa simbahan. Diin gasukad sa pulong sa Ginoo. Muna ka ng tinuod nga nagtuman sa pulong sa Ginoo, mawagtang ang iyang kahadlok dinhis kalibutan. Gilibutan na rabatas linog karon. Linog dito sa Orientals Davao, linog na sa dito sa Surigao, dito ko gahapon sa kaning Moncayo og sa Tagum, hatag kog tok. Mao ning akong tingog, mura na kog si Rod Stewart. Biyahe na mo pertig yung kuana, no? Pero salamat sa Ginoo. Ngadto mi padung sa Davao gahapos gabi. The other pagyud na itong Martes sa gabi, abot mi didto og alas 11 na pasado, biyahe mi ngadto sa Moncayo, abot mi galauna. Matag sayo, tok dayon, kutob alas 12, biyahe na sad ngadto sa Tagum, 1 hour kapin. Tok na sad, kutob alas 5, biyahe mi dinhi, alas 12 na mi abot dias airport, hapit na alauna abot dinhi, launa nagyud abot diri. Mata sad karon, ugma patay. Napagid ni Royto karon nato dinhi gabi kay natay Paris Advent Recollection. Nganong ingon ani man ang schedule tungod kay nangandoy sila nga makabati sa pulong sa Ginoo. Daghan kayong tao dito sa Moncayo, congratulations ato lang nang i-shout out sila kay gymnasium ang ilang ikuanan. Mga maestra uban pa hastang ila ditong mga government sa munisipyo nga officials nanambong kay gusto sila nga kananaang bag-o ang ilang panglantaw sa kinabuhi, mapahaom sa pulong sa Ginoo. Nya
Doon na pa kuno dito'y nagandam na, excited na, nga moadto ko kay motok. Paglinog atong sa Surigao, igo man sad sila dito, 6 kapin man sa ilang intensity. Nigawas sa ilang balay, kay nilinog lagi. Gawas, kay basig malusno ang balay. Ngit-ngit man, wa sila kay bao nga, gawas sa ilang balay, doon na di ay kural nga gabok, nga siminto. Natumpag, dito na igo nila. Mga asawa namatay, ang bana galisod pa. Wa katambong sa Advent Recollection. Pero sa inyong paminaw, malangit ka to, katong natumpagan sa kuhan. Excited man kayo siyang mutambong sa Advent Recollection. Sige kuno tong paminaw sa kining atong misa. Kaingon ko, posible gitong malangit, kaya naa may iyang kadasig yun paminaw. Oto nga ingon ana ang kaimportante sa pulong sa Ginoo. Kining mga tawhana nga nag-request ni ining mga Advent Recollection, ya, ato sa diyong adtuon, aron mas mulaw mga atong paminaw, pagsunod sa pulong sa Ginoo. O na karong gabi panunga mo ha, alas 7 mas gabi atong sugod. Di mo manunga niya, sige mo din Ginoo, wagi mo'y kapuslanan. Abitaw sa makatunga lang. Og mauna siya ang gitawag nato og tinuod nga sukaranan sa atong kalig-on, ang pagpaminaw o pagtuman. Kanang magsigig paminaw, ya, magsigig rag hapyod-hapyod ana mga larawan, magsigig rag yun og pangayo ug unsay makaayo nila. Mo epekto mangyapo na ang pulong sa Ginoo ug ang gahom sa Ginoo, pero tawgo na nato og fanatic. Kana bang kusog kay mo rosaryo tungod kay nangayo nga maayo ang sakit siyang tuhod. Fanatic ang tawag ana. Magrosaryo, musimba kanunay, labi na girunting misa di Galyo, hutdon gyud simba ang siyam ka kanang kaadlawon tungod kay nangandoy og usa ka grasya. Fanatic ang tawag ana. Kana bang igo ratang mo pahimos sa grasyas Ginoo, sa gahom sa pulong sa Ginoo, pero dili ta mutuman niini. Fanatic ang tawag ana. Wa nay kapuslanan, dili na makaluwas. Oh, ilingi ay mong tupad. Na di ka fanatic, di ka magsigirag pangayo, sigig pangayo sa Ginoo. Na ay nidool nako kausa, ingon din siya, Father, kanang pasalamat yung kus Ginoo, sige bi akong paminaw sa imong kuan Father nako. Oo niya, pasalamat yung kus Ginoo Father, 71 years old nako karon Father. Giabandon ko sa akong bana, 20 pa kapin akong edad, gibinlan pa kong 4 ka anak. Ana, sus Father, kaluis Ginoo Father, ako yun ang napag-graduate akong tanang anak, karon nangaminyo na sila. Ana, ang ako yung pasalamat sa Ginoo Father, wa jud ko'y sakit Father, wa ko'y maintenance hangtod karon, normal kaayo ang akong health. Ako, hala, kakuan ko din mo, ka-blessed mo, 71 ka, ako gani 60 na, anak ko'y maintenance. So, lagi, Father, bless kay ko. Mga Father, iampo ko, Father, ha? Iampo ko. Sa magpaampo, man kang kadako na ng blessing mo, ako'y iampo, kay na ako'y maintenance. Ika di, oh, di man, Father, lahi, magyud ikaw, pari, Father, ako, ayaw, kana ganing, ayaw na pagsigpangayo, kay daghana kay kagrasya, ipaambit na, imo magyapok ko pampuon, ako magani mo na maintenance, ikaw man kay maintenance. Ana, kabantay mo anang batasana, lahi man Father, lahi yun ikay mo ampo, nako, alkansi ko ni mo, sikog ampo, mahilti ka, unya, ako diri, anak ko'y kuan, anak ko'y maintenance, ako'y iampo. Kana bang way hunong ang atong pagsigig pangayo, pero di ta ka maong mo pa ambit ngadtos uban. Kana bang hudaw na agud kita din sige tagdawat og mga mamalit og slots.
Unsa itong buhaton? Ipaambit na natong hurot ngadto sa atong mga isigkatawo. Ngambot na pa ba ito'y update sa itong slot o pamandiri ang slot? Na slot ya dong. Aw tala, di ara di aywa din ni siya maminaw siguro. Gikoptan sa atong sakristan, no? Murag naglagot siguro ni siya spare siya ikaw paria ka wa jud kay ayo. So ang ato rong halin sa atong sitiyo kay ato maning ipaambit ngadto sa mga guba og balay niabot na og 53,253 ka slots na apay nahibilin nga 10,747 slots atong pakpakan ang namalit na ini. Salamat kayo. Ako dyan yung i-emphasize ang sitiyo kay mauni atong paagi sa pagpaambit. Pag abot na ko dito sa akong mga talk, dito sa Munkayo o sa Tagum, sige din silang pangatawa, porte magyong pinikturay, na ingon din sila, sus o kaning tanang nagpa-picture pa din o mamalit nig slot, hurot na ginaimong slot nako. O nako, na hindi mahurot, hapit na magani usa ka oras na nina kong binarog dire, kapoy nakaigngisi ang ako dire ngawi ba sigana. Sige gyud ako sus nindota pero doon naman say namalit gyud na may namalit og slot pero dili kay daghan ako ini mga tawhana mamalit lang ni basta dako agi kanig kuan mo na basig pulong nas Ginoo nga paminaw mo sa misa ni Padre Siano unya tumana sad ang mga pulong nga inyong nabati nga usa na ni ana pamalit mo slot. Kaya di na nato tigomon, di gid na nato tigomon dinhi para lang tanay slots kung dili ato ginang ipaambit sa uban. Nya kinisang para sa atong kumbinto, kining SBF DAG, nahalina na po tag 2,244 ka slots, na apay 57,756 nga slots, tag kuani, tag 500 pesos per slot. Ug ato ning paminaon nya tumanon pagkadaghan sa malipay nga katawhan kay magsigi tag paminaw aning kalibutan nga magsigig ingon tigom gyud pagdato gyud mo ending gid ta nga maggubat ending gid ta magpinatyanay ending gid ta nga magbinungolay pero maminaw lang kita sa Ginoo nga hatag gyud hatag sige yung hatag mangayo kunya ihatag mangayo ihatag pastilanin dutas kalibutan ka no mangayo kunya ialagad ana siging pangayo tigom puan na 40 ng guwanga ambot nag 94 sige lang yapog pangayo o good health ayaw na kanang imong nahibilin nga mga tuig iampo ang kadtong mga batanon nga maminaw sa doon ta sila pulong sa Ginoo nya ikaw pagpaabot na lagkanos ang imong departure sige na lagpasalamat sa Ginoo kay 90 na gud ka og parte lag idaray gracias edad purti na nang dako ang grasya las good health purti na ginang dako ang grasya imong nadawat ipaambit na iampo na ana. Sila gani si San Roque 30 pa to edad kapin nya nasakit gigamit maging ilang sakit o kasakit sa pagampo para sa mga katawhan. Si Saint Teresa of the Child Jesus nasakit og 5 ka tuig no 19 anyos pa to siya nasakit wa man gani mangandoy og kaayuhan giampo man niya ang kaayuhan sa mga tao gigamit niya ang iyang sakit og kasakit para iampo ang mga katawhan ni ahinooy 80, 70, 90 sige pagyug pangayo kanus aman ka manghatag ni ay dagko kay balay mangandoy pagyud nga molampos untang akong negosyo maka-abroad unta may kapadak-an ko pagyud ni kanus aman na nimo ipaayo ang balay sa imong silingan nga wa na maginay atop wan ang maginay bongbong mabahaan pagyud iniguan kay imong gikural ang ilang agianas tubig sige lang yapo kang ampo diha
Dagko pa kay ng imong mga ribultos, imong balay, mga mahalon pa kaayo, pero ang imong silingan di gani ka katunol, bisag usa na lang ka plywood. Da. Nindog na ta.